giusab sa simbahan ang pagsimba gikan sa adlaw ikapito sumala sa Biblia ngadto sa adlaw nahauna sumala sa sugo sa simbahan. Natanang relihiyon, labing daghan sa mga relihiyon nga nag-angkon biblikal sila nga Kristiyano. Nganong nanunod man sila sa pagsimba sa Domingo nga ang nagpasiog na ni ana ang simbahan man, di man ang Biblia. Ang tumungyon nato niining kagabiyon, masubay nato nga ngano nga usara man ang pagtulunan sa sinugdanan, nganong nadaghan naman kini karon. Atong topic rong gabion ng mga igsoon akong gisgutan sa inyo, sumpay na sa wala nato na human. Kay taas nga topic ang paghisgot sa 7 ka Timri sa pinadayag 6 bersikulo, ang tibuok kapitulo sa pinadayag 6 ug hangtod sa pinadayag 8. Ako nasultihan kamo mga kaigsoonan nga niining milabay nga gabi naisgutan nato nga ang 7 ka Timri usa ka pagsaysay sa kasaysayan sa Kristyanismo gikan sa panahon sa mga apostoles human mikayab si Kristo ngadto sa langit hangtod sa pagbalik sa Ginoong Hesus aron pagkuha sa iyang katawhan dinhi sa yuta. Apan ang tumungyon nato niining kagabion, masubay nato nga ngano nga usara man ang pagtulunan sa sinugdanan nganong nadaghan naman kini karon. Sa miaging mga gabi sa milabay nga semana, naisgutan nato ang sambingay mahitungod sa magpupugas sa Mateo 13. Di nagingon ang Dios og ang mag-uuma misabwag og binhi. Apan igo siya mitalikod, dihay misabod sad sa lahi nga binhi. Nagdungan kinig tubo, apan nailhan lamang ang binhi nga gisabwag sa Dios kay gitigo man kini dito sa dapa nga mao ang sambingay sa makahuluganon nga langit nga gitiguman sa Dios sa mga linuwas. Apan ang mga bunglayon katong dautan nga binhi nga gisabwag gihipos usab og gibugkos gisalibay paingon sa impierno. Higala, duara ka klase pod ang mga reaksyon sa mga tao. Sa upat ka klase sa yuta nga natugdunan sa binhi. Ato po nang naisgutan sa milabay nga semana. Ang usa ka klases binhi nagsimbolo sa mga daplin sa dalan, mao ang nakapatalinghog sa pulong, apan ang pulong wala sa ilang buot, wa giniluna sa ilang kasing-kasing, na human ang pagsabwag sa binhi, way nahitabo sa ilang kinabuhi, balik sila sa karaan nga ilang karaang kinabuhi nga nalimin sa ilang nasabtan nga mo'y may silang kabuhi. Ang uban kanila na asbisyo. Ang ikaduha nga klase sa yuta, mao ang kabatuhan. Sambingay sa Mateo 13 sa mga taong nakadungog sa pulong, na interes, unya naikag, apan kay gamay raman og yuta ang bato. Igo lang miturok sa makadiyot ang binhi, pagsidlak sa adlaw, samas mga pagsulay sa kinabuhi, nalawos kini. Ang ikatulo nga klase yuta nga natugdunan sa binhi, mao ang kasampinitan. Ang kasampinitan, mao ang mga binhi nga mitugdon apan midungan og turok ang mga sampinit nga mulumos sa nitubo nga binhi. Simbolo sa mga tao nga nidawat sa pulong apan sa dihang giabiay na o gilutos sa mga hinigugma nilang wa kasabot sa ilang nasabtan o wala kadungog sa ilang nadunggan, sila namatay ang pulong sa Diyos ng way kapuslanan, wa gyud mo tubo, wala mamunga. Apan may ikaupat ka klase sa yuta nga natugdunan sa binhi, ang matambok nga yuta. Simbolo sa mga tao nga pagkadungog nila sa mensahe, ilang gitagaag bili nga dako ang mensahe. Na kiniipiktos ilang kinabuhi ug nangausab sila, apan sa nagpadayon sila sa pag-alagad, nahimo silang mabungahon. Sa ato pa, sila nahimong instrumento sa pagkabik sa ilang mga hinugugma nga nas kamatuoran. Mauna ang upat ka klases binhi sa Mateo 13.
kamunay mag-igo unsa kamo nga klase sa yuta, apan dili masupak ang katumanan sa tagna, kay matuman kini litra por litra. Kita nalay mag-igo kung asa tang klase hasyuta. Kagabi, nasugda nato pagtuon ang propesiya nga nasulat sa pinadayag 6 kalabot sa 7 ka timbre, the 7 seals. Nga akong gisaysay kaninyo, ang tagna kini nga nagsubay sa kasaysayan sa pundok sa katawan sa Dios sa katapusang mga panahon, sukad sa pagbiya ni Kristo sa mga tinunan ug pagwalis mga tinunan hangtod milukop ang ebanghelyo sa tibuok naong sayuta. Karong gabi una, atong padayon ko ni apan ingon nga review ako sa mong balikan sa atong summary sa nahireview nato kagabi. Ang unang silyo nga nakita ni San Juan sa pinadayag 6 mao ang puti nga kabayo nga ang nagsakay ni ini puti usab og bisti, apan may dala siyang pana ug may purong-purong ang iyang ulo. Atong gihatagan sa kahulugan sumala sa mga komentarista sa Biblia ug na nagtuon sa propesiya nga ang katumanan sa mao nga unang silyo nga puti nga kabayo mao ang representasyon sa katawhan sa Dios sa 1st century AD. Gikan sa 31 sa dihang si Kristo nabanha og mikaya balik sa langit ug iyang gipasagdan ang iyang mga tinunan nga nagwali. Milukop ang Kristyanismo matud pa ni Pablo sa kalibutan nga nailhan ni anang panahona nga mao ang Empire of Rome, the great empire when Christ lived on this earth. Naabot ang mensahe ngadto pagani sa palasyo hangtod sa 100 AD diin si Juan ang nagsuwat sa pinadayag. Namatay og natapos niya sa pagsuwat ang basahon. Apan ang iyang nakita sa pananawon dili kay ang puti nga kabayo, kay ang ikaduha nga kabayo nakita niya nga pula na. Pag-abli sa ikaduhang timbre, nakita niya ang puwa nga kabayo kansang nagsakay, nagdalag espada ug mi sabwag sa binhi sa pagpinatsyanay. Ug atong nasabtan nga ang kahulugan ni ini sumala sa kasaysayan mao ang nahitabo sa Christian Church nga giuna pagtawag og Kristohanon didto sa Antioquia sumala sa buhat 11:26. Ang mga Kristohanon gitagna ni Pablo nga inigbiya niya og sa mga tinunaan unas tanan lutoson sila sa mga manlulutos sama sa iyang paghulagway sa lubo nga dili maluoy sa panon. Sudlon kamog lubo sa tagna pa ni Pablo sa buhat 20 bersikulo 28 hangtod sa 30. Sudlon kamog lubo nga dili maluoy sa panon. Gilutos ang Kristyanismo muna nga ang simbolo sa pula nga kabayo ang dugoon nga pahina sa kasaysayan sa Kristyanismo. Apan wala magpabilin nga pula kay ang misunod ang ikatulo ka timbre sa dihang nakita ni Apostol Juan ang itom nga kabayo. Nakita ninyo ang kausaban gikan sa puti nga nagsimbolo sa putli nga pagtulon-an ni Kristo o gikan sa nagsakay ni ini nga nagsulob sab og puti nagkinabuhi sa pagkamatarong sa pagtulon-an ni Kristo. May dalang pana nagsimbolo nga may kalaban siya mga dagkong hagit sa mga dagkong relihiyon sa mas establisado nga paganong Roman Empire o ang Gnostisismo sa mga Grigo o ang Judaismo, ang fanatical Judaism sa mga Hudiyo. Apan midaog siya, mo'y simbolo sa iyang purong-purong sa kabayo, sa nagsakay sa kabayo nga puti. Apan ang ilang pagtubo buot hunongon sa pagan empire, munang giluto sila sa second seal sa puwang kabayo. Apan igo na human ang period sa puwang kabayo sa 313 AD, nahimong ang ikatulong kabayo nakita ni Apostol Juan, itom. Unsay kahulugan sa itom, atong nahibawan kagabi nga mauni ang katuigan
nga nisulod ang mga pagtulunan nga dili na mao ang gitudlo ni Kristo. Dili na ang puti nga pagtulunan sa pagkamatarong nga gitudlo ni Kristo. Ang misulod ang kalagdaan nga gipasiugdahan sa mga tao ang ginganlan nato og religious tradition. Mga sulundan nga namatan sa mga tao nga wa di ay basihanan sa Biblia apan gituuhan nila nga mao'y tinuod diha kana magsugod sa itom nga kabayo. Nasabta nato nga nianang itom nga kabayo ang usa ka emperador mi-accommodate kay siya miangkon man nga nakabig siya sa Kristyanismo pagdaog niya sa gubat batok sa miilog sa iyang kapital sa Roma nga si Maxentius. Gidawat niya ang Kristyanismo ug siya mideklarar nga ang imperyo sa Roma imperyo na sa cross kay ang kadaugan sa ilang pagdaog i-credit niya sa giklaim niya nga nakita niyang pananawon nga ang cross nakita niya sa langit ug ang pananawon nga nag-ingon pinaagi ning timaan sa cross makadaog ikaw. Muna si Constantino nasabta na nato kana ug didto gabi atong gihunongan atong pagtuon sa dihang gianam ug hakot ni Constantino ug sa misunod kaniya nga mga emperador ug mga pangulo sa simbahan. Nakighiusa kaniya sa pag-accommodate sa mga pagtulon ang pagano diri sa sud sa Kristyanismo. In a sense, napadaplin sa makadiyot ang pagka-prinsipal sa Biblia sa nagtubo og nag-anam og lukop sa kalibutan nga Kristyanismo. Karong gabi una, padayono nato kini, kagabi atong naisgutan, ang doktrina nga ang atong kaluwasan si Kristo ra gyud ang atong pagtuo kaniya napulihan kana unsay nakapuli ang mga requirements sa simbahan. Unsa may mga requirements sa simbahan? Unsay gisulti kanimo sa pangulo sa simbahan, maunay buhaton mo. Pananglitan, mangayo kag pasaylos imong sala pinaagis pagkumpisal, isugilon nimo imong sala. Og sultihan ka sa imong gisuginlan ang pangulo sa simbahan, mauni ang buhaton mo aron mapasaylo ka. Sa to pa, wala na magsulti ang pangulo sa simbahan, dawata si Kristo nga imong maluluwas, wala na. Kay mao man ay kaluwasan, naaman sa Efeso 2:8, tungod sa grasya, kamo na nga luwas pinagis pagtuo, o kinidili sa inyong kaugalingong kimuan, kinihatag sa Dios, apan unsay gisulti sa simbahan, buhatan memoryaha, og kapila kaha kagatos, balik-balika, kining ampua, or buhata kining butanga, sa nahimo na nimo na, mobalik ikaw, o nahumanan ako. Imong suginlan ang pangulo sa simbahan. O siya mo deklarar na nga ikaw karon pinasaylo na. Sa ato pa, doon na kay gibuhat. Human mo isugilon imong sala, may buhaton ka, aron ka mapasaylo. Muna'y gingalag, salvation by works. Kaluwasan sumala sa imong gibuhat. Kay di ka man mapasaylo og dili nimo buhaton ang gisulti kanimo. Naakomodar ka na og munay nadangat nato diri sa Pilipinas, di ba? Kamo nakaagi ana, wa man ko kaagi ana. Ako asawa na kaagi. Kay nataw man ni diha sa dakong simbahan nga mo'y misud sa Pilipinas dalas mga katsila. Nag-agi siya anang sugilon sa iyan sala, unya, sultihan siya sa Pangulo nga, muna'y buhaton mo aron mapasaylo ka. Ay ha, ideklarar ang imong kapasayluhan, kun human mo na buhata ang gibuhat kanimo. Higala, mauna siya, unsa pa ang gibuhat sa nahitabo sa ikatulo katimri? Giilisdan ang sugo sa Dios. Unsa may sugo sa Dios? Napulo ka sugo. Ang ikaduha nag-ingon, dili ka magbaton or muluhod or musimba sa linilok nga larawan. Gikuha ka na. O pagkuha ni ana higala, ang gipuli na po gihapon. Amo tong nahibaw ba mo na ini? Pero itandi ninyo ang napulo kasugo sa inyong Biblia,
ngadtos napulo ka sugo nga nasuwat sa simbahan nga nadak-an ninyo. May kalainan. Ang napulo ka sugo sa Biblia, ang unang sugo nag-ingon, dili ka magsimbag lain nga Dios sa atubangan ko. Wa tay simbaon laing Dios. Ang ikaduha ka sugo nag-ingon, ayaw paghimo alang kanimog linilok nga larawan, ayaw pud pagluhod diha kanila. Sugo numero 2 na sa Biblia. Apan kung inyong tanawon ang sugo sa simbahan, nawa ka ng sugo nga ikaduha. Ang sugo nga ikatulo, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa pasipala, muna na'y nahimong ikaduha. Nan ang ikatulo ka sugo, ang ikaupat ka sugo nga hinumduman mo ang adlaw ng ipapahulay aron sa pagbalaan ini, muna na nahimong ikatulo nga naman, nawa namang ikaduha. Na kuwang kibali na pag-abot tumoy kay siyam naman lang kay naibanan man sa numero 2, ang gibuhat sa simbahan, gi-split na lang nila, gibahin nilag kaduha, ang katapusang sugo ang ikanapulo nga nag-ingon, dili ka maibog sa iya sa imong isigkatawo. Asawa, bana, butang, bisag unsa nga iya sa imong isigkatawo, ayaw kaibog niya na, gibahin na sa simbahan. Ang ikasiyam, ayaw kaibog sa asawa sa imong isigkatawo. Og ang ikanapulo, ayaw kaibog sa butang sa imong isigkatawo. Muna, ang pagbahin sa napulo kasugo nga, namintinar gihapon ang napulo. Muna ay mo kahibulong anong pagtanaw ninyo sa salida, diin si Gabi Concepcion, ang bida ni atong miaging mga bulan, ang gingalan og ang ika-6 na utos. Sa may ika-6 na utos, sumala sa salida. Ang bana na ilaing asawa, ang asawa na ilaing bana, ang pagsupak sa sugo sa Biblia nga ingon, dili ka manapaw. Apan unsay tawag ni ana sa salida, ika-6 na utos. Balik sa imong Biblia. Ika-7 kana nga utos. Apan nganong na himo namang ika-6, kay mo na may nadak-an sa mga tao nga wala na gyud in taon mahibalo kay wa man pud magbasa sa Biblia. Sampul kana kahigalaan sa nanghitabo sa kasaysayan sa dihang misud ang mga pagtulunan nga giingon ni Pablo sa buhat 20:28 hangtod sa 30 nga inigtalikod namo kaming mga apostoles, sudlon kamog lubo nga dili maluoy panon, persekuton kamo, lutoson kamo, apan gikan sa taliwala ninyo sa ato pa gikan sud sa simbahan. Mamutho ang mga magtutudlo nga magtudlo sa binalitad nga butang ug managpamira og mga tumutuo ngadto kanila. That's where a lot of people have become members of the Christian church, yet they believe and do practices nga dili na tinudlo sa Biblia. Ang pagsud sa paganismo nga mga pagtulon. Atong padayon ni, ang Roman Church o ang Roman State, ang gobyerno o ang relihiyon dito sa imperyo sa Roma, usa na lang ang ilang identity. Particularly sa gihimo panahon ni Justinian, emperador sa Roma sa mga 530s AD. Si Justinian mo'y naila nga katapusan nga hari nga pari. Muna'y pangulo sa mga Roman sa una. Sa pagano pagod ang Roma, ang hari mao'y relihiyoso pod nga pangulo. Gingalan ka na siya hari nga pari sa Roman pattern sa paganismo. Siya mo'y mag-unas mga tao sa buntag sa Diyos Domingo pagsilang sa adlaw, unang adlaw sa simana, iyang patubangon ang katawan ngadto sa sidlakan ug muyukbo sila sa Dios nga adlaw, ang greatest of the pagan gods, the sun god Mithra. Sol, adlaw. Mauna ang unang gisimba sa pagano ang nangulo ni ana sa karaang imperyo sa Roma, ang hari. Kaya ang hari ginganlan siya hari nga pari nga ang buti pasabot
pangulo sa kagamhanan, pangulo sa simbahan. Kay miadaptar ang simbahan og iyang pagtulunan og munay gituuhan sa tanang tao. Ang di mo tuuhan ang pagtuuha, gingalan og outlaw. Gihimo ni Justinian ang paghukas niya ng iyang pagka-supreme pontiff, pagka-priest, king and priest. Gihukas na niya og iyang gitugyan ang pagka-pangulo sa simbahan ngadto sa obispo sa Rome. Nga pulo nga obispo, karaana nga pinulungan sa mga pangulo sa simbahan. Biblikal kana ang ngalan. Ang gingalan na sa Griego nga pinulungan og episkopos, meaning obispo. Sila'y pangulo sa simbahan. Now, ayaw kalimti. Tanang lugar nga naay mga tumutuo kang Kristo. Tanang lugar nga kanhi sumusunod sa dalan. Apan later, gisugdan og tawag sumala sa buhat 11:26. Gisugdag tawag nga Kristiyano dito sa Antioquia. Kanang tanang lugar nga naay tumutuo, may mga obispo kung pangulo kana sa simbahan. Muna'y ginganlan sa bagong tugon og episkopos. Alexandria sa Ehipto, Antioquia sa Greece, Corinto, Jerusalem, Galacia, Pergamos, Thyatira, tanan nga dapit nga naay tumutuo ang Dios nga kaniadto sumusunod sa dalan apan karon gitawag nag Kristiyano. Kristiyano pa lang ha, wa pa nang sangas-sangas Kristiyano. Ni anang panahon na tanan sila dunay obispo kun episkopos kun pangulo simbahan. Apan ni atong 538 AD si Justinian ang emperador sa Roma may deklarar sukad karon dili na ang hari-pari, ang pangulo sa kalihukang relihiyoso nga naapoy kagahom sa paghimog mga balaod sa kagamhanan, mauna ang obispo sa Kristiyanong simbahan sa Roma. 538 AD ka na. Muna'y sinugdanan pod sa ihap nato sa 42 ka bulan sa pinadayag 11 nga atong gitun-an ni atong isang gabi hangtod sa 1798. 42 months means 1,260 days. Nga kung ibasi sa tagna sa Ezekiel 4 versikulo 6, ang usa ka adlaw nagrepresentar og usa ka tuig. So ingon ana kadugayon 1,260 days naghari nga ang pangulo sa simbahan mausay tinahod og labing taas nga tao bisan sa kagamhanan. Okay, padayonon tani. Sa Apostolic Creed, Book 7, ingon pa sa Section 2, O Lord Almighty, Thou hast created me the world by Jesus Christ and hath appointed the Sabbath in memory thereof. Ang adlawng igpapahulay, tipik sa napulo kasugo. Sugo numero 4. Apan ining panahon na giilisdan ka na sa simbahan. Unsa maiyang giilis? Ang adlaw sa pagsimba sa mga pagano. Kay matod pa ni Constantino ug sa mga misunod kaniya nga emperador, sayon, simbahan gihapon sa Kristiyano, apan adlaw sa pagano. Did you get that? Inay nga ang simbahon Son of God, ang simbahon Son God. During the age of compromise, the pagans' day of the sun replaced the Bible Sabbath. Ang history sa Eastern Church 184 nagingon, ang pagpabilin sa ngalan nga adlawng Domingo, Dies Solis for Sunday, is a great measure owing to the union of pagan and Christian sentiment. The government and the church were one. Usa sila. Busa ilang gikauyonan, atong ibalhin ang adlaw sa igsisimba. Muna nga, kung subayon ninyo ang kaagi, in which the first day of the week was recommended by Constantine to his subjects, pagan and Christian alike, as the Venerable Dies Solis, Venerable Day of the Sun. Now, higala, ang uban ninyo nga naminaw,
nga naay mga preconceived nga idea. Kamo man po'y gisulti sa inyong mga pangulo, moingon mo pataka naman lang na, dili ni pataka. We are giving you the pages of the books in history. You can look them over aron inyong matanaw kung namutbot ba ta or wala. Kay mahimuot man ko na amang mga tao nga manghilabot sa atong gihimo dinhi. Moingon yun nga butbuton kamo, wa gyud in taon may mamutbot. Ang atong gisulti diri unas tanan, ang gisulti sa pulong sa Dios. Og may gisulti man ta nga lugwa sa pulong sa Dios, ang katumanan kana sa gisulti sa pulong sa Dios nga propesiya sumala sa nasuwat sa mga pahina sa kasaysayan. So dili panghilabot ang ato pag trace up, ha? Ayaw ninyo kalimti. Sukad sa akong pagsugod ang tudundwa ko gangalag relihiyon. Nagngalan lang ko Kristiyano. Pundok sa katawan sa Diyos. May Kristiyano sa Antioquia, may Kristiyano sa Roma, may Kristiyano sa Jerusalem, may Kristiyano sa Galacia. Mauna, Kristiyano ngalan ana. Tanan, tumutuo ni Kristo. Nga kaniadto pagkayab ni Kristo ginanganlan og sumusunod sa dalan. Apan inim panahon na, gisudlan og kausaban. Busa kung inyong basahon karon, gikan ni ining libro nga ginganlag, A Doctrinal Catechism. Sa page 174, ang author ni ana si Stephen Keenan. Ug mao kada nga libro ang gitun-an sa mga tao karon ingon nga basihanan ug unsay imong tuuhan kung mamembro ka sa dakong simbahan nga nagtawag sa ilang kaugalingon nga didto manukad sa imperyo sa Roma. Okay? Naay question sa 174. Doon na ba kay laing pamatuod nga ang simbahan gihatagan sa kahigayonan nga muhatag og mga pista og mga sulundan nga sundon sa mga tao ang tubag? Oo, kay kun wala pa siya ni anang gahuma, nandili unta niya mahimo ang gihimo niya nga gisunod o giuyonan sa tanang relihiyon nga wa mosunod kaniya. Unsa man na? Wa unta niya mausab ang pagbantay sa Sabado, ingon nga adlawng igpapahulay ngadto sa Domingo, gikan sa adlawng ikapito ngadto sa unang adlaw. So ang sunod nga pangutana, ang usa ka kausaban nga matud pa niining Doctrinal Catechism, a change for which there is no scriptural authority. Unsay pasibot ni ana? Giusab sa simbahan ang pagsimba gikan sa adlawng ikapito sumala sa Biblia ngadto sa adlawng nahauna sumala sa sugo sa simbahan. Nagpasabot nga may gahom ang simbahan. Kay ngano man nga ugwa pa siya gahom nganong tanang relihiyon, labing daghan sa mga relihiyon nga nag-angkon biblikal sila nga Kristiyano. Nganong nanunod man sila sa pagsimba sa Domingo nga ang nagpasiog na ni ana ang simbahan man, di man ang Biblia. Sunod nga pangutana, mao gihapon nga libro kay doctrinal man na, ang doctrinal good nga pagtuon, tuon kag doktrina, pangutanag tubag na. So ni ay sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Ang sunod ang alada ang akong pasabot sa inyo, ang mga katawhan karon murag mag-away dinhi kita dinhi sa tumoy ni aba. Grassroots may ngaan sa ato. Kitang ni adiri sa mga ultimo, ni ata sa level sa ground. Wa diri nato ang atong mga pangulo. Sa mga pangulo igsoon o higala, sa mga pangulo simbahan. Bisag unsang simbahan na karon. Kanang argumento kalabot sa Sabado Domingo, dili na gina siya debate. Anong debatihon man na nga tinuod man ang tanan na hitabo? Unsa may tinuod nga nahitabo? Unas tanan, ang unang nahitabo mao nga ang simbahan mo'y nag-usab sa kasuguan sa adlaw ipapahulay. Giusab nilag Domingo. Gikan sa Sabado. Gidawat na sa simbahan o gituman sa labing daghan nga mga Kristiyanong simbahan pod. Giangko nila nga kana moilhanan sa ilang pagkagamhanan. Kay kundi pa sila gamhanan, nganong gisunod man sa labing daghan. Ako mong sultihan ni ay usa ka libro, usa lang ni sa 12 ka libro nga nasuwat sa usa ka estudyante nga didto mag-eskwela sa eskwelahan
sud sa Vatikano, ang gingalag Pontifical Gregorian University. Ang eskwelahan sa Santo Papa diha sa Vatican. Mao na ang Pontifical Gregorian University. Ang ngalan ni ining author o sapod siya ka Italiano, meaning taga Roma sa siya, taga Italy, si Dr. Samuele Bacchiuchi. Ang iyang libro sa pag-eskwela niya sa iyang Doctor of Christian History o Doctor of Divinity o Doctor of Theology nga degree. Tuluman na iyang degree. Doctor of Christian History, Church History, Doctor of Theology o Doctor of Divinity. Ang iyang eskwelahan, ang eskwelahan sa mga papa, sa papa dito sa Vatikano, ang Gregorian University, Pope Gregorian University. Sa iyahang pag-research sa gihimo niyang libro, gitagaan siya kahigayonan nga masud niya ang kinabagaan o file sa mga karaang libro nga that goes back to the 3rd and 4th century BC. Ngadtos mga sinulat nila ni Chrysostom, Jerome, Augustine, hain mani na ani sa archive o sa kadakong library nga naas ilawom murag dakong tunnel apan kwarto di ay sa mga librong karaan nas ilawom sa simbahan nga nas Roma karon ang gingalan og St. Peter's Basilica. Sa ilawom ana o sa kadakong wanang sa mga librong karaan nga kining mga libruha ang pagkasuwat niini it goes back to the 3rd and 4th century pa, 2nd century. Apil sila si Eusebius, apil sila si Jerome, apil sila si Polycarp, apil si Origen, apil si Augustine kana mga church fathers ginganlan. Daadi ang file sa ilang mga libro nga wa na ipang-imprinta karon kay karaan mga libro. Nasud na sa mga estudyante diha, apil si Dr. Samuele Bacchiuchi kay estudyante man siya sa eskwelahan. Resulta sa iyang research, gisuwat niya ang libro nga naguluhan From Sabbath to Sunday. Nga kung inyong basahon ang unod, nag-hisgot niya ang iyang title, From Sabbath to Sunday, a historical investigation of the rise of Sunday observance in early Christianity. Wakalang sa inyong kasayuran, kining estudyantiha, kay nahimo man siyang professor po sa church history o professor sa systematic theology sa Andrews University. Pag-graduate niya sa Pontifical Gregorian University, ang iyang nadawat ang highest academic honor ingon nga summa cum laude. Muna'y pinakataas, meaning bright siya kayo. Kinsay naghatag kanaya sa gold medal ingon nga siya summa cum laude, ang Santo Papa Pope Paul VI, 1977. Muna ang iyahang pagkadawat sa gold medal. Apan ang iyang libro nga usa lamang ka doctoral dissertation, meaning gisuwat sa usa ka estudyante ug mo iyang gidipinsahan sa dihang siya gideklarar sa mga examiner nga congratulations Dr. Bacchiuchi. Ang iyang libro giulo niya pang Sabbath to Sunday. Gitugutan kini sa simbahan nga masirkular, meaning it can be read for public consumption, nga nabutangan sa official nga approval sa simbahan nga ginganlan og imprimatur. Kanang pulong imprimatur mo na'y official nga approval sa simbahan sa bisan unsang basahon nga pwedeng basahon sa mga tao. Kuha ninyo na, muna akong giingon ninyo. O kita diris tumoy, magdibati-dibati ta, mo insist kag Domingo, mo insist kamig Sabado, wa ginay pulos, nagduwa-duwa ratang ano man. Dili mangguna argumento dito sa atong mga pangulo. Ang atong mga pangulo nahibaw na tinuod na hitabo, so di na sila mag-away, sitold na na. Giusab sa simbahan, ang adlaw ipapahulay, gikas ikapito paingon sa ikaunang adlaw. Gidawat na sa simbahan, gitudlo o gidawat po sa ubang pagtulunan, muna ingon ang simbahan, gamhanan mi. Maka-implementar mi kausaban, kaya nga among gi-implementar nga kausaban, gidawat mas labing kadaghanan. Higala, mauna ang nahitabo sa kasaysayan, tipik
kana sa nahitabo sa ikatulong nga silyo na ang ilang pagsimbag adlaw karaana apan mutabok na taron sa ikaupat nga silyo ang kabayong luspad. Chris, balik na kaslingkuranan diri kay sugdon ta na sa kapabasa aron imong tabangan ang akong tutunlan. Salamat sa Ginoo, salamat sa inyong pag-ampo. By the way, gidungog sa Ginoo, wa lang gyud ko nagsulti tibok adlaw karon o gawa sa honghong apan giulian sa Ginoo akong tutunlan nga nagsugod nagkapakaw. Padayon Chris, pinadayag 6:8. Og nakita ko og tan-awa ang usa ka maluspad nga kabayo ug ang nagkabayo nini ginganlag kamatayon ug ang Hades nagsunod kaniya. Unsa pa gisulti diha? Og kini sila gihatagan og kagahom aron ang ilang dag-on ang ikaupat ka bahin sa yuta sa pagpamatay, pinaagi sa espada og sa gutom og sa kamatay og pinaagi sa mapintas nga mananap sa yuta. Wow, grabe nga pagkasulti. Kung imong basahon sa makausa ang maong description sa ikaupat nga silyo nga luspad nga kabayo. Nagsimbolo ka na og taas-taas nga kutay sa katuigan. Sa dihang ang simbahan gilutos na sab dili na sa paganong kalaban. Ang puwa nga kabayo pagano nga kalaban ang naglutos. Patay gihapon apan niining luspad nga kabayo ang naglutos dili na pagano, Kristiyano na. Tingali makaingon muna klaro butang-butang pastor. Nabo ko Kristiyano nga mulutos og Kristiyano na oy. Wa ba mo kay balo? Hangtod ron. Didto sa nasod sa Ireland, nabahin pa ang Ireland. Pikas, dakong simbahan, ang Pikas protestante, sige pa nag-away, sige pa naglutusay. Maglinutusay po na ining isig ka Kristiyano. Apan mo na gitagna, nining ikaupat ka kabayo. Ang ikaupat ka kabayo, tanawa ning butang. Ako na ning ipakita sa inyo. Usa kini ka monasteryo. Or rather, tanawa ning gisulti sa libro nga Church History 2, Section 7, Chapter 2. Basaha. Christianity became a established religion in Roman Empire and took the place of paganism. Christianity as it existed in the Dark Ages might be termed baptized paganism. Akong binisayon, ang Kristyanismo katong pundok sa katawhan sa Dios nga original gingalag sumusunod sa dalan nga gingalag Kristiyano for the first time sa Antioch sumala sa buhat 1126 nga milukop sa kalibutan apan nasimbugan ang ilang pagtulunan sa panahon sa itom nga kabayo sa pagtulunan sa pagano ni anang panahon na milukop na kini sa tibuok imperyo sa Roma ug maoy mipuli sa pagan Roman Empire. Og ang Kristyanismo nga nanukad ni aning imperyuha og milukop sa kalibutan panahon sa Dark Ages. Unsa ang Dark Ages? 538 to 1798, 1,260 years sumala sa tagna sa Biblia. Kaunom kabisis, gibalik-balik sa Biblia ang pulong 42 ka bulan, ang pulong 1260 kaadlaw kun katuigan, og ang pulong usa ka panahon, duha ka panahon tunga sa panahon. Nga ang description ni anang unom kapasahe sa Daniel og sa pinadayag naghisgot kalabot sa mangilag nga panglutos sa Kristohanon sa isig ka Kristohanon. Grabe na. So ang Kristyanismo nga milukop ni anang panahon na gitawag siya baptized, the Christianity as it existed in the Dark Ages gitawag og baptized paganism or paganized Christianity. Mao na ang ikaupat ka silyo ang luspad nga kabayo. May ngalang Kristiyano nawa ang patukuranan sa Kristyanismo sa mapa. Ang primacy kon ang superiority sa Bible nga napulihan sa tradisyon
og pagtulunan sa simbahan nga daghan ini dili na biblical. So makita ninyong sumada nato sa nahaobrang upat ka silyo. White horse ang ligon og puti nga pagtulunan labas gikan kang Kristo. First century Christian 31 to 180. Ang red horse ang persecuted gipang-ihaw nga tumutuo gipang-ihaw sa mga pagano. Ang black horse ang pagkompromiso sa paganismo o sa Kristyanismo 313 to 538 muna'y pag-akomodar sa mga pagtulunan nga wanas Bible apan midominar sa simbahan. Og ang luspad nga kabayo milukop ang Kristyanismo sa kalibutan, wa na ang pagtulunan sa Biblia sa iyang dapat butangan nga lugar. 538 to 1798. Sumana, ni anang panahon na, ni anang mga katuigan na usa ang panggobyerno ug ang relihiyon. Meaning, ang gobyerno may relihiyon ug mauna siya nga ang nangulo sa simbahan mao'y tinahod sa nanagdumala sa pangagamhanan. Munang panahon nga ang mga tao nga mubasag yung Biblia sa ilang pinulungan, sila gipanglutos. Maupod na ang sinugdan nga ang hagdanan sa kompromiso nag-anam. Unsa may hagdanan sa kompromiso? Ako naman gi-explicar sa inyo ang kompromiso. Ang Kristiyano gipadawat og gamay gikan gipadawat sa pagtulunan sa pagano. Ang pagano gipadawat og pagtulunan sa Kristiyano. Bahin-bahin, ambit-ambit. Dili na pure Kristyanismo, di na pure paganismo. Unsa may nag-una ni ini sa ang tradisyon. Unsa may tradisyon? Panulundon nga dili biblikal apan butangan lag katarungan. Finances, unsa man finances? Ang mga requirement nga gihatag sa mga pangulo sa simbahan nga mo'y angay buhaton sa mga tumutuo para sila mapasaylo. Finances ang alana, dili na finance nga salapi. Mga sakripisyo na samaan ang pagsakit sa kaugalingon o uban pang butang. Ikatulo ka ng ginganlag, indulhensya. Unsa may indulhensya? Ang indulhensya, either ang ipatrabaho sa pangulo sa simbahan, ini nga tumutuo alang sa iyang mga sala, or ang buhaton sa mga buhi alang sa kalag sa ilang mga patay. Indulhensya nga lang na. Naabaday ka lang ang patay. Well, ako nang ipakita sa inyo ang hagdan na Wa sa Bible nga mga pagtulunan apaning dominar ka na sa simbahan. Unsa pa kanang gingalag pagtuo mahitungod sa purgatorio. Ni ay usa ka pulong higala nga hilabihan kalanog sud sa presenteng Kristyanismo nga milukop sa kalibutan. Gingalag purgatorio. Kung gusto kamo mosusig biblikal ba kini nga pulong or dili, balikan Biblia ninyo. O tingkaya gikan sa primerong pahina hangtod sa katapusan. Hilabihan kapag kabantog ining pulunga pero dili nimo kana mabasahan bisag makausa sa Bible. Ngano man, dili biblikal nga pagtulunan ng purgatorio. Unsa may purgatorio? Ang purgatorio pagtulunan nga ang tao dili kadiretso sa langit. Kung naalang-alang ang iyang pag-alagad sa Ginoo, di siya kadiretso sa langit kung mamatay na siya. Masangit sa siya sa usa ka lugar. Diin adto siya hugasan, adto siya purgahon, adto siya limpyuhan. Munang gingalag purgatorio kay ang buti pasabot ana sa in English pa, he is being purged from his unworthiness. Kandidato na siya langit, pero ang iyang kalag ug mulugwa nagikan sa iyang lawas nga namatay, dili kadiritsog langit, paagihon sa siya diha. Apan kung pangabudlayan siya sa iyang mga hinigugmang buhi, daghan man sila pangabudlay, ang ilang pagpulaw sa kada gabi nga pagrosaryo, kung mahimo na nila ang kalag sa ilang hinigugma nga nas purgatorio, mahabbo ara diha dal unras Ginoo og dali baingon sa langit. Bisag unsaon nimo og li pag-usab ang imong Biblia, susihon nimo makuti, dili ka kabasa anam pagtulon-ana gikan sa Bible. Usa ka gabi niining nahibilin nga pipila ka adlaw, tun-ana to
Hay man di ay ang patay, inig kamatay niya. Naaba siya sa langit kung matarong siya, or tuaba siya sa impyerno kung bugoy siya, ato kana siyang tunan. Ni ining si manaha busa ayaw at ngi. Ang punto na ko mao nga kanang pagtulon ana sa purgatorio, wa gina sa Biblia. Apan ang iglesia, ang simbahan, miingon, makatarunganon man. Katarunganon. Sa to pa, simpre, by all logic, ang ay ginamahitabo. Ang padiritsuhon to nimo nga, wa pa kakaligo, wa pa mapurga. Kwaon sa siya, purgahon sa siya, yes lapit nga la purgatorio. Kini mo ng indulgence. Sa indulgences, ang imong bayad aron mapasaylo ka. Dihay panahon sa kasaysayan, labi na gyud sa panahon nga buhi pa si Martin Luther, usapod kadako nga pangulo sa simbahan. Nagtudlo siya sa seminaryo, ang iyang mga estudyante pod nga inigraduar pare, meaning seminaryo siya, seminary teacher. Nadiskubrihan niya nga ang gitudlo sa simbahan kalabot sa indulhensya, kay ang indulhensya hilabihan man gyud kapopular sa iyang panahon, dili pagtulunan sa Biblia. Gibadlong niya apan siya mo'y gibadlong sa simbahan. Inay nga hangyo siya nga mamalik lantas Bible, dili lantaan ang pagtulunan nga dili biblikal. Gikasab-an siya sa iglesia o wala siya. Kanang mga dibulto higala, usana sa mga kompromiso. Ang pagano dili gyud makasimba og way tan-awon nga larawan. Munay karaang pagano sa Biblia pa na. Sila si Nahor, si Tira, ug ang mga apuhan ug amahan ni Abraham. Ang hinungdan nga gitawag si Abraham, lugwa diha. Kay og magpabilin ka, matakdan ka, kay ang imong amahan, ang imong apuhan, manimba og dibulto, gagmay og dagko, karaana. Pagano na nga praktis. Babylonia ang nagpasiog daana human sa lunop. Ato punantunan sometime later this week. Apan midako na sa simbahan nga ang mga pagano nga nangakabig nga Kristiyano di gyud magsilbig moampo og mosimba nga way makita. Munang gitugot sa simbahan ang pagdaag dibulto diha simbahan. Pagano po na nga praktis. Kaya og imong basahon ang Biblia, klaro man ang sugo. Dili ka magbuhat og linilok nga larawan. Ayaw pagyukbo ni paghalad ngadto kanila. But that is what is done in the church today. Gikan ni anang panahon pagsuod sa kompromiso. Nagsugod sa itom nga kabayo, misamot og lukop sa luspad nga kabayo. Kanang church hierarchy. Unsa may church hierarchy? Ang pagbutang og ranggo-ranggo sa mga pangulo sa simbahan. Wa na sa Bible. Sa Bible, ang pangulo duha ra ka klase. Ang episkopos, ang obispo, ang pangulong giordinahan para mahimong pangulo sa simbahan. Og ang presbyteros, unsa may presbyteros, ang elder. Duha ra ang pangulo sa simbahan. Ang obispo ug ang presbyteros, ang elder. Apan karon na anay daghang ranggo dili na nako nganlana. Kay maot ra ba ning mag-mention ta. Human dogma. Unsa may human dogma? Pagtulunan nga mao'y gisultis pangulo simbahan. Ang final word, meaning ang tumanon yun, ang gisultis pangulo. Kinsay pinakamataas ug naay problema questionable nga baruganan sa mga tao sa kalibutan, ang ilang pangutanon kadtong pinakataas pagdeklara ato nga munay pagtuo, munay final, munay nga lang human dogmas. Ang pangutana, nagpadayon ba nga nayatakan ang pagtulunan sa Biblia niining mangit-ngit nga katuigan, dark ages? Wala higala. Ang Biblia nagsulti sa Judas 3. Mga hinigugma, sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag, may tungod sa kaluwasan nga atong tanan. Nag-aghat ako sa pagsulat, sa pagtambag kaninyo, nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuuhan, nga sa makausa, raog sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan.
Ang mga katawhan sa Dios dili mahadlok og lutos. Gididaan sila sa pagbasa sa Biblia sa ilang kumon nga pinulungan sulod sa Dark Ages, apan ang mga tao nangitag paagi mapreserbar nila ang Biblia. Ang mga karaan nga mga tao nga wa pagani si Luther matao nagtipig yun sa mga Bible, ginganlan kana sila sa Europa og the Waldensians, Bible believing Waldensians. Mao ni mga tao nga pagkadungog sa pangagamhanan nga gigamhan sa simbahan. Nga naay mga taong di mo tuos gisulti simbahan, mo insistir yung basas Biblia sa ilang pinulungan o sa ilang katiguman, gipandakop sila sa mga sundalo, kay gipandakop man sila sa mga sundalo nang layas pila paingon sa kabukiran, ug ang mga kabukiran nga ilang gilayasan sa Europa, kay Roman Empire man ang Europe, mao kanang kabukiran sa Alpine Mountain Ranges, the Alps Mountain Ranges sa Europa. Munay usa sa pinakataas nga kutay sa mga kabukiran. Gikan sa Italy, paingon sa Pransya, paingon kana naglukop-lukop kana sa Germany ang kabukiran sa Alps. Maunang bukira ang gidaganan sa nagtago og Biblia, unsa may ilang gibuhat sa didto sila sa Kamingawan. Nagbuhat silang mga balay nga bato. Suod sa ilang mga balay nga bato, nagbuhat silang lamesa nga bato. Kini maunay nakaplagan karong bag-o sa suod ni ining mga karaan nga balay sa kalasangan o kabukiran sa Alps. Kanang Alps, nahinumdo mo kamong mga may edad-edad na, kani adto may gatas nga ginganlag Alpine, di ba? Dari Goldman og Alpine, ang well-known kay Liberty para sa kondensada. Pero ang well-known yun sa karaan, katong mga 1960s, 1950s, Dari Gold, Alpine, Liberty. Kanang Alpine, makita ninyo nga, naay madruing sa bukid. Diha na kwa sa kabukiran sa Europa nga gidaganan sa mga gilutos ng mga Kristohanon nga ning insistir nga mubasa og Biblia bisag gididaan sa pangagamhanan nga gikabayaan sa simbahan. Apan dito sa bukid kay wa na may pagproduce sa Biblia. Ilang gipangsuwat kinig mga papil. Gipangsud nila sa mga botilya nga ilang gihimong lana kay sila mulugsong man sa mga lungsod na maligyag lana, na maligyag uling, na maligyag kahoy, unya ug makaamgo sila nga ang namalit mutuo po ay Biblia ilang ingnan gusto kag makabasag pila ka teksto ni ako'y tambal nga naay mga teksto sa ilaw nga gilikit gisud sa botilya. Muna ilang ipamaligya. Apan samtang gihimo nila na nagpadayon ang pagpanluto. Sabi ninyo nakaplagan karong bag-o nga kana nga mga dapit gisuwat nila kinamot ang teksto. Nga naman kinamot naman wala may imprintahay gididaan man gisuwat nila kinamot. Unya ang tuwa sa lungsod nga nailhan nga tumutuo muy duawon ining mga tawhana apan ang ilang mga kinulit sa bulpin, sinuwat sa tinta, balhibo man na sa una, ang ilang tubs, loob, tita, isod, ilan ang panaguan sa likod sa ilang mga decorative sa balay, sa ilalom sa ilang mga lingkuranan, dito sa ilang mga kisame, des ilang mga bungbong, panaguan nila. Ingon ana nga paagi ang pagpasiguli sa Dios sa kamatuoran nga giyatakan sulod sa 1260 katuigan. Gianam-anam niya pauli ang Waldensian, gipabalik nilang Biblia. Humani ini miabot ang usa ka reformador nga kanhi pangulo pod sa simbahan, si John Hus. Si John Hus wa sa intensyon mulugwa sa simbahan, kay pangulo man siya. Paniingon lang siya sa mga tao, mutuo lang tas gisultis Biblia. Gibadlong siya simbahan, dili ikaw ang magbuot. Ang simbahan mo'y magbuot. Busa, ang tumoy-tumoy na ini si John Hus, gi-persecute. Alang sa inyong kasayuran, ni ala nga period sa luspad nga kabalan ng butho ang gingalan sa kasaysayan o religious inquisition. Unsa man ang religious inquisition? Kamong maikagon sa research. Pangita mo karaang libro or karaang encyclopedia
or karaang diksyonary og makita ninyo nga ang kahulugan sa religious inquisition o sa kakorte gagimogna sa simbahan aron maoy mohukom og kinsay irehis kinsay dili. Og ang hukman sa inquisition nga irehis gisunog sa tubangas publiko aron dili sundugon sa mga tao, gihimo kining talan-awon nga abli sa pagtan-aw sa tanan tao. Aron murabag sa Roma pa panahon ni Kristo, krus. Patyanan sa mga tao nga di na angayan mabuhi. Krus na sa panahon sa Roma, munang sa krus gilansang si Kristo, apan sa mga panahon sa mga reformasyon, sa dihang may mga taong mo insistir og basas Biblia, bisag ang simbahan nagdili niini, anang panahon na, gisunog sila sa atubangan sa katilingban, munang gingalan sa in English of burning at the stake. Maunay kaagi sa usa ka pangulo sa simbahan nga miingon, balik lantas Biblia. Ang krusipiho pa mo'y giduslit, kita mo? Ang krusipiho pa mo'y giduslit sa kalayo, diha sa iyahang hangtod na ut-ut ang iyang lawas, mibuto ang iyang tiyan, mibuto ang iyang mata, ug ang mga tao nagunit sa ilang rosaryo, samtang nagtanaw sa taong gilamo na sa matod pa nila, sinugdanan sa kalayos impierno. Giuna nila gluto sa impierno diri sa yuta. Daghana, dili na kay gamay. Kung basahon ninyong kasaysayan sa religious inquisition, manlimbaot inyong balhibo. O sana sa mga libro nga di gyud mo ganahan mo tamod, kay ang gisuwat diya ang mga ihaw, ang mga panlutos, ang daghang klase sa pagdaot sa mga taong wa mutuos gisuti sa pangagamhanan nga gigamhan pud sa simbahan. Apan gianam si John Hus ang niingon, ang atong tumanon dili ang tao or kagamhanan, Biblia. Muna, gianam pagod niya hangtod naabot ang time ni Martin Luther. Pangulo gyapon ni sa simbahan sama ni John Hus. Nadiskubrihan lang niya nga ang gitudlo sa simbahan labing daghan ini dili sa Bible. Apil ang indulhensya, apil ang purgatorio, iyan ang gipang question, apan gikasabad siya og kanang ginganlan sa pinulungan nila og gi-excommunicate. Sa ato pa gitangtang siya ang pagkamembro. Ug wa ni tagui sa Duke nga usa sa mga dagkog ranggo sa Gettysburg sa Germany. Ug wa ni kidnapa aron taguan, gisunog sa bunta ni sama kang John Hus sa tubangan sa katilingban. Apan samtang gitaguan siya ni Duke Frederick sa Gettysburg sa Germany, gitranslate niya ang Bible nga gidili sa simbahan, nga ipabasas kumon nga pinulungan sa mga tao. Gitranslate ni Luther sa German ang New Testament. Muna'y nahimo niya sa panahon nga siya gitaguan sa Duke. Apan sa buhi pas Luther, ay grabe na siya. Ang iyang penitensya, unsay penitensya, ang pagsakit sa kaugalingon, aron mabatna niya ang saad sa kaluwasan, gihimo na niya, misaka siya sa hagdan sa Caesar's Palace didto sa Roma. Nga tuhod iyang gigamit, hangtod nakita niya ang lakra sa dugo diha sa mga ang-ang. Samtang nagsaka siya nga tuhod ang iyang gamit, uban sa ubang tao nga sama kaniya nagpenitensya usab. Unsay giingon sa Biblia kalabot sa pagtuo? Roma 1:17, mabuhi ang matarong pinaagi sa pagtuo. Mauna ang nabasahan ni Luther sa Bibliang kinadinahan dito sa iyang eskwelahan. Kinadinahan, bugtong Biblia, di niya madaas gawas, dito rasulod busa, nagbasa siya sa Biblia, hangtod tungang gabi, bisag kini kinadinahan, og nadiskubre niya nga, ang kaluwasan di ay dili sa penitensya, dili sa indulhensya, dili sa requirement sa simbahan, kundili sa pagtuo. Munang gipadako niya kanang pagtulon ana, ang pagtuo mao'y makapamatarong sa tao. Episo 2:8. Kay tungod sa grasya, kamo nga luwas, pinaagi sa pagtuo, o kini dili sa inyong kaugalingon kahimuan, kini hatag sa Dios. Wow! Muna nga, gipalapad ni Luther
Sola fide, pagtura, dili kabudlay tao. Dili ang ipahimo kaniya sa simbahan. Pagtura. Muna, basaha ang buhat 4:12. Kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. Si Kristo ra gyud. Apan ang si Luther gitawag sa simbahan. Gihukman po siya sa Inquisition. Ipabakwi kaniya ang iyang mga sinulat aron nga dili siya masunog sama sa gihimo nila kang John Hus o kang Jerome. Apan mitindog si Luther nga maisugon nga miingon sa tubangan sa konsilyo sa Inquisition. Gawas kung mabaptud-an ninyo gikan sa Biblia nga ang akong gitudlo o ang akong gisulat sayop. Dili og dili gyud nako bakwion ang akong natudlo og ang akong gisulat. Tabangi ko o Dios. Sunugono na siya. Sa dihang gibalhin siya sa usa ka prisuhan ngadto sa laing prisuhan. Si Duke Frederick mo'y nagpakidnap kaniya aron taguan kay ning laban man kaniya. Og si Luther mao ang milansang ni anang pagtulunan nga ginganlan sa kasaysayan sa reformasyon og 95 thesis. Unsa man ang 95 thesis? Ang 95 kapagtulunan sa simbahan nga dili nagikas Biblia maunay ing gisuwat. Og mihagit siya kung dunay sama nako sa ato pasama niya nga pangulo pod sa simbahan nga makigdebate base sa Biblia. Ato bangon ko siya bisan asa, bisan kanusa. Misugod ang dakong lanog nga tingog nga nagtawag sa mga tao, balik tas Biblia. Nataw ang reformasyon na umol ang gingalag protestantismo. Ang pundok sa mga tao nga may protesta batok sa simbahan og mitudlo nga ang kaluwasan pinaagis grasya. Nakita ninyo ang pagkaanam-anam sa pagpasiguli. Ako na laning diretsyon. Sa Proverbio 4:18 na pinulungan nga nag-ingon, Apan ang alagianan sa matarong ingon sa banag-banag sa kahayag nga nagapasanag sa kahayag ngadto sa pagkahingpit sa adlaw. abi ninyo si kahulugan na ng teksto ha. Ang pagpasiguli sa Dios sa kamatuoran nga nawala sulod sa katuigan anam-anam. Pareha sa paglugwa sa adlaw sa sidlakan, dili gulpi nga muluksong adlaw aron makumplito ang kahayag sa utong tutok. Inanay, banag-banag sa kahayag nga nagakasanag sa ato pa nag-anam-anam ang pagpasiguli sa pagtulunan nga giwala sulod sa daghang katuigan. Anam-anam. Muna nga, ay mong kahibulong. Maingon nga dunay, basahin in English, Chris. Just as it took 500 years for the church to go from the white horse of pure apostolic faith to the pale horse of spiritual deadness, it took time for God's faithful followers to grasp glimpses the truth lost sight of down through the ages. Maingon nga ginatus man kakatuigan ang panahon gikan sa puti nga kabayo nga mao ang putli nga pagtulunan ni Kristo. Paingon sa luspad nga kabayo nga nawala ang pagtulon ang biblikal, mi dominar ang tradisyon sa simbahan nga dili nagikas Bible. Ingon sab ni ana ang inanay nga pagpasiguli sa kamatuoran. Muabot sab o ginatos kang katuigan. Munang ang hagda nato nag-anam gikan sa mga Waldenses nga mibarog nga Bible bisag giluto sila sa kabukiran. Ngadto kang John Hus nga nag-ingon dili simbahan aton tumanon ang Biblia. Ngadto kang Martin Luther nga nag-ingon ang pagtuo mo'y makaluwas nato dili ang gisulti ka nato sa mga panahon simbahan. Miabot pa gyud ang ubang reformer si John Calvin. O ang iya nagipasiguli po niya nga ang kinabuhing Kristohano nagatubo hangtod nga misunod kaniya ang pundok sa mga tao. Muning panahon 17th century 1600 nga ang gipanglutos nga mga Kristiyano sa Europa medisidir biya tadiri
Wa tay relihiyoso nga kagawasan diri, di ta katuo sumala sa tong konsensya kay gimanduan tas kagamhanan nga gigamhan sa simbahan. Busa misakay ang kapin sa 200 ka mga almost 300 sa Mayflower niadtong 1676 gikan sa Inglaterra og niadto sa Amerika, og pagdunggo nila sa Amerika gisipitan ang ilang mga Bible, mi pasiugda sila sa usa ka kolonya nga matod pa nila ni aman taning lugar nga wa nay pangagamhanan nga budiktar kanato, wa nay simbahan nga mumando kanato, atong exercise diri ang pangagamhanan sa relihiyosong kagawasan. Munay pagsugod sa paglukop sa mga tao nga European paingon sa Amerika. 1676 sakay sa Mayflower, og ang usa sa pangulo sa pundok si John Robinson, ako na lang hubaro ni Chris, nag-ingon siya, kung inigdunggo ninyo dito, gisipitan man ninyo ang inyong Biblia, makakita gani mos kamatuoran nga giwala sa daghang katuigan, dawata ninyo kini og kinabuhi. Ngano man, nawa man kamatuoran sa daghang katuigan ug madiskubrihan ninyo anam-anaman ninyo padawat. For I am very confident the Lord hath more truth and light yet to break forth out of His holy word. Kay ako nagtuo nga kung may kagawasan na mo sa pagbasa nga di na mo didan, di na mo dakpon, iabli ka ninyo sa Dios ang kahayag anam-anam ug dawata ug kinabuhiin ana ninyo. Muna itambag ni John Robinson. Muna nga naanam gyud kanang bautismo. Niatong sa Biblia ang bautismo usa man ka porma. Ituslob ang lawas sa taong bautismuhan sa ilalom sa tubig. Muna bautismo sa Bible. O ang bautismo po sa Bible, ang bautismuhan taong hamtong. Tao nga kamaunang muila sa maayog sa daotan. Tao nga nakasabot na nga usbunon ang iyang kinabuhi. Wala sa Biblia ang bautismo or bunyag sa gamayng bata. Kang Augustine kana nga doktrina tungod sa iyang pagtudlo sa doktrina nga gingalag original sin nga dili ko na isgutan dinhi apan matod pa niya kay natao man ang bata nga makasala dapat bata pa bunyagan. Logical gihapon kung imong paminahon apan dili biblikal. Kay ang biblikal nga bautismo si Kristo nagbilin og sanglitanan. 30 anyos iyang edad sa gibautismuhan sa iyang igagaw, igtagurha, apan matod pa niya, himuon gininimo na koron bautismuhan gyud kunimo kay nagbilin ta og insaktong sanglitanan sa tanang tao nga buot mulakaw sa dalan sa pagkamatarong. Hamtong na si Kristo sa gibautismuhan og didto po siya bautismuhi sa suba sa Jordan nga gituslob ang tibok niyang lawas. Muna gi-restore po na ni aning mga pundok human sa mga reformador nga gingalag Anabaptist. Nakita ninyo, gianam-anam og pasiguli ang giwala sulod sa daghang katuigan. Kay sa 13th century ang simbahan kaniadto musimba man na mo bautismo man na og tuslob. Apan sa dihang nagpili sila kay matod pas kasaysayan inconveniente ramanggod kaayo nga naa sila dito sa monasterios ibabaw sa makilid tuara ang sapa sa ubos ang pangulo simbahan mukuyog sa bautismuhanan nga sa ubos naghimo na lang sila baptistries ibabaw nga katigumag tubig murag pool murag bathtub nga dagko apan nadugay ning desider sila dili na lang na nato ipadayon. Pisik na lang buo. Busa ang pisik o buo nga bunyag kung bautismo, gimugna sa simbahan. Dili tinudlo sa Biblia. Apan gipasiguli ni ining panahon sa mangit-ngit nga katuigan. Anam-anam. Hangtod naabot na usab. Amo na ang sugo gud sa atos Ginoo basahan ni Chris. Mateo 28:19-20. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Muna'y bautismo. Daloon ang tao nga nakasabot na siyang kinabuhi kay hamtong na siya, karaan siya kaniadtong palahubog or karaan siya nga hustis,
Apan gusto siyang magbago sa kinabuhi dawaton niya si Kristo, dalhon siya sa tubig, ilubong ang iyang lawas, simbolo nga gihugasan ang iyang mga sala aron mabilin sa tubig ang iyang karaang kinabuhi. Muhaw siya gikas tubig bag-o ng pagkatao. Muna ang mga pagtulunan nga gianam og pabalik na napunaan pagyud ang mga reformador. Kining mga magsuon nga Wesley brothers, si John o si Charles Wesley. Si John magwawali, ginganlan siya og the horseman preacher. Kay magsakay kinig kabayo nga nagdalag Biblia, asa siya kakitag mga tao nga naniyanggi o nagtabo, motindog siya sa bakilid og muwali og daghan siya og nahimong mga sumusunod. Ang iyang igsoon si Charles Wesley, mag-alawit sad nga may kumpuso og daghang alawiton nga inyong mabasahan sa inyong mga Christian songbook sa pagkakaron. So si Wesley, gibalik niya, anam-anam yun ang pagpabalik sa kinabuhis pagkabalaan. Hangtod na abot ang panahon nga dihay usa ka tawo sa Amerika nga miwali nga sa dili madugay mo balik si Jesus. Si William Miller ang ngalan ana. Og siya mao ang nagpasiugda sa pagwali nga ato og yung andamon ng atong kinabuhi kay balikon ta ni Ginoong Hesus kay mutuman man siya sa iyang saad. Hangtod higala nga naabot ang time nga gipasiguli sa Dios ang napulo kasugo nga giatakan sulod sa katuigan. Gipasiguli niya ang Sabado nga nawala sa daghang katuigan. Wa man gyud mawala ning underground lang sa mas Bible. Wa man gyud nawala ang Bible, wa man gyud nawala ang Sabado, wa man gyud nawala ang bautismo, wa man gyud nawala ang pagtuo. Pero ang mga tao nga nagpractice ana nanago lang, nag-anam sila balik sa dayag, gianam-anam sa Dios. Muna mo tanan mo ano nadaghan naman ni pastor. Kay gianam-anam sa Dios og pabalik. Unya ang mga pangulo ni ana ning naapoy ilang mga tao nga nagsunod nila. Busa, gingalan ang sumusunod ni Luther og Lutheran, gingalan ang sumusunod ni Wesley og Methodist, gingalan ang uban og Calvinist, gikan sa ngalan sa ilang founder, apan kung gituman nila ang giingon ni John Robinson, insakto na unta, kutob sa madiskubrihan ninyo sa giyatakan nga kamatuoran sulod sa katuigan, dawatan ninyo kini ingon sa banag-banag sa kahayag nga muanam og kakumplito. Mao na nga karon nganong daghang relihiyon kay requirement man sa gobyerno. Pero ang atong gisubay mao nga dawata lang ang kinatibukan sa gisultis Biblia, ayaw tagsaha tinguba. So in asin sigala kung ato yung tanahon ang gipasiguli sa Dios, nawala ang Biblia, gipasiguli. Nawala ang kaluwasan pinagis pagtuo kang Kristo, sumala sa require sa mga pangulo simbahan. Nawala ang grasya gipulihan sa mga buluhaton nga angayan nimo buhaton aron ka mapasaylo. Nawala ang kasuguan sa Dios gipulihan og relihiyoso nga mga tradisyon. Nawala ang Sabado, gipulihag Domingo. Nawala ang bautismo nga ituslob, gipulihag buor pisik. Nawala ang pagtulunan nga ang taong patay nagpabilin siyang lubnganan, nimpuli ang pagtulunan nga ang tao dunay kalag kung siya mapurga na, mabalhin ra siya sa langit. Nawala ang pagtulunan sa ikaduhang pagbalik kay gipulihan nga dunay gingharian ining yuta. Gianam-anam ka nagpabalik sa Dios. Ang insaktong buhaton, dawato na to ang kinatibukan sa nawala nga kamatuoran, dili kay ato lampong pilian. Muna'y gisultis pinadayag sa Mateo 14. Ako nalang ni Idritso Chris, kay nataas-taas naman ipabalik ka na to ang orihinal nga pagsimba. Kay sa nawala ang pag-ila sa Diyos nga maglalalang, misulod ang doktrina nga di na kuno ang tao hinimog Dios ning ibord na kita samas unggoy gikas gamayng kagaw nahimong taluto nahimong baki nahimong unggoy nahimong tao. Nawa ang pagtulunan sa Biblia munay gipasiugdan sa kalibutan apan gibalik kanato higala ipasiguli kanato ang kinatibuk-as kamatuoran. In a sense, bisag asa ta kung karnero kita sa Dios,
bisag unsay atong nationality kon karnero kita sa Dios, mobalik ta sa kinatibuk-an sa Biblia. In a sense, mura tag Waldensian, bahala lang magtago-tago mo basag yung Biblia. In a sense, mura ta og Luther nga mituo nga ang atong kaluwasan diha ra gyud sa kamatayon ni Kristo. In a sense, mura tag si Miller nga nagwali nga ang Ginoo sa dili madugay mobalik na. Kombinasyon kitang tanan kay ato mang dawaton ang kinatibuk-an sa Biblia ug mauna ang atong himuon aron maandam ta sa pagbalik sa Ginoo. Higala na apagin-abilin sa 7 ka timre. Kay kutob pa man lang ta sa ikaupat. Ugma tiwason ako ang timbre numero 5 hangtod sa 7.